Hi guys, this is your Bolan in Australia. Anja, happy Monday everyone. Anja karon guys, pa-dominate sa minda sa mall. Kay magpalit ko og pants para gamitan na sa eskwelahan uniform. Anja magpalit po ko og kanang ginagmay nga gift para ni Rhea. Ug nakasubay mo sang reels guys, si Rhea taga-amo ni siya nga naangari sa Australia. Anja ijang birthday gahapon, anja to din niya celebrate ka nag-work man siya gahapon. So before ta mo palit guys, maniud to sa ami ko pamipaniud to ni Chaminda alas 12 na pud ni. Andiyan, nakapalit na po mi dadyon guys. Wala mi nagdugay kay arong makauli pa misbay, makapahuay po ng bana. Andiyan, mo na napalit guys. Harang recycle ang daan nga paper bag na pa Merry Christmas. 5:30 pa man daw ang dinner guys. So magluto lang ko daan sa manok nga hangga doon sa birthday ni Rhea. Kay arong dali na po maluto before ta mo larga. Andiyan, karon pa jud ko kaluto og kanang dinaghan bitaw guys. Dyan nagi mao-mao madyo lang tapog o kiraglasa. Pero ingan maghambana lami ko no. Andiyan, nahaman raha ng giputos. Andiyan, ready to go na ta guys. Andiyan na namin sakyanan guys, maghinay-hinay na taglarga pa doon sa ilang Rhea. Mga around 30 minutes po, so nang larga mig mga alas 5 para sakto ni abot nga to 5:30 na. Andiyan nakaagi pa mig dako kadyo nga hospital, murag mao ni siya nga dako nga hospital duol-duol sa mga. Andiyan habit ang tamabot sa ila Rhea guys. Madyo gani kaning undang na pong uwan. Andiyan after a few minutes guys, naabot ra gid sa ilang Rhea. Kagwa pa ba? Hey, easy for you. Nandiyan diyan na nakapwesto naming Chaminda nga rin, maraming mga VIP. Dami pa nga rin mga Pinoy friends na Rhea guys, kay tabagan pa sa pili na ni siyang birthday. Nandiyan na yung mga decoration, ilang mga pagkaon, share pa sila. Nandiyan of course, dyan mawa ng karaoke guys, basta Filipino na yung magtapok. Nandiyan mo nag-cake ni Rhea nga sa dyan naghimo, kay naman sa rin ang trabaho sa kanang cheesecake shop, kung nabitang manghimo ayok ka ng cake. Diyan naghanap man rin diyang handa guys. Di dyan na ma-absent ng rice, andyan na sinog mga isda, andyan na siya humbang baboy man siguro, andyan pansit, andyan kinilaw, andyan nag-adobo ko. Nakalimot ko sa ka ng atay man na siya nga dish, andyan dapoy of course, nandiyan sila lechon. Mo ni ang first lechon nga rin sa Australia niya, first time po ni makatilaw ang banas lechon. Mo nang na-excite po ming duhang Chaminda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! You ready to rumble? You're excited for the lechon? Andiyan, mo na ni guys, amo nang paknita nag lechon. Araga dyan bibuha guys, mararapod mig nas Pinas. Maangwa sa lang mi diet ni Chaminda ron, karon na bitaw pad. Diyan na may just diyang gikaon guys. Diyan, mo na ni guys, sana siyang ipatilaw sa panit sa lechon. Na-amaze ko dyan ang banang guys sa lechong baboy. Andiyan, giganahan pa dyan sa kadyo atong naikinilaw nga naituno sa lubi. Andiyan, wag ka dyan mi diet sa ni Chaminda karon. Andiyan, mo niya mong gikaan, pansit, adobo, lechon. Karang busog gagazin naman. Andiyan, pagkahaman, di dyan ma-absent ng video. Okay guys, maminaw sa tanga rin nila nagkanta-kanta. Isa? I'm not sure. Basta Pinoy gani magkatapog guys, araga dyan bibuha. Andiyan maminaw na patagbalik rin nagkanta-kanta guys, kilami ka dyan sa tingag. Hanggang ba na na-amaze dyan na minaw sa tingag. Andiyan humanap tas love songs guys, alin na punta maminaw concert. Nalingaw bujag ning Chaminda guys, kay karon pa pinakagawas siya nakatapok-tapok metaw. Especially hagang bana kay bago pa ni siya nakatapok gud nga nakadaghan bitong Pinoy, so na-amaze pud si Jan ang abusog pud mi. Andiyan pa uli na mi guys, kay si Chaminda mo trabaho pa ugma. Andiyan, salamat ka Rhea og happy birthday, and that's it for today guys. Thanks for watching.